abog-abog pa jud kaayo nya one way ra ning giring dapita. Grabe mga kabandin. Sus nakuyawan jud ko. May na lang diri sa unahan. Two way na. So na okay na in town. Na padayon ta sa atong pagbiyahe sa unahan. Disgrasya mga kapatid. Na disgrasya jud sus na traffic diri sa Picas lane. Arang-arang na lang sa among lane, diretso na. Ngita ni glandong ani para mo stop over ni. Ang haba-haba ng posisyon, nakarating din kami sa Sugod. So naana kami sa Sugod. Ni stop over me na mahuway. Nabot na mi diri, nindot kayo ang beach. Sus nabot na mi, sus kita gahanda yun mig plato na ngaon. Dami kayong lechon. Og naabitaw na usan ni siya nga ani, spider nga gamay di man sad ni spider. Naay gikan ni sa kahoy kay ngila kahoy daghan mag-ud. Ambot kung mamaak ba kani sa kahingan ani mga kabandins nakaila mo ani. Ako kayo mo ko kaila ani. Uy, pero kung balay pa ni tapay-tapay, dili ni tapay-tapay uy. Tapay-tapay nga gamay. Kung sa balay pa ni siya nagpuyo brown ni. Unya kay naaman sa kahoy mao nang puti siguro, di ba? Unsa kahingan ani? Dara ay nagsigig kuan pero murag mamaak jud ni siya kay naaman ni siya ngipon. Okay, sa to ang nakailaan ni, please i-comment lang kay wako kaila. Ug na ay baby, cute kayong baby. Baby sa kauban sa trabaho sa Humbana. Pira buyag, perti niyang cute na lingaw kog tan-aw niya. Diba cute kaayo siya no? Hi baby! Og dito mi pag human na mukao, naglingkod-lingkod mi kay nabusog naman mi, nanugab na mi. Nahurot ang panit sa lechon. Ay ako rang naghurot kay akong bana wala ko gipakaon og lechon. Nindot kaayo ang dagat, maunish siya, wala lang ko naligo. Nabot mi dire kay gi-invite man mi. Kani siya nga video wala dayon ni nako na-upload, murag mga 2 weeks or 3 weeks na ang nilabay. So mauna siya ang nag-birthday diha dapit niya. Free ra ang entrance ani. Sus nakasuroy jud taon mi sa San Remigio. Nindot ilang beach, murag bantayan sad nya. Niinom og San Mig light akong bana light na dili na makahubog kay light raman. Niinom siya para pawa sa kainit kay bugnaw man kayo na niya ako wala ko niinom oy kay di niya ko kauli. Og ang ilahang dagat mga kabandi nindot kayo ang dagat pero wala ko ani na ligo. Kay ang kaputulaan ni nga video na upload naman ako wala ko na ligo ani nga time. Nagtanaw-tanaw lang ko, nag-video lang ko, nalingaw ko sa akong gibuhat. Akong givideohan ang mga diha, mga side, anak ko. Kung maligo ko, di na ko ka-video. Wala ko ikapakita ninyo. O, kana, hunas-hunas pa na siya. Pagkatao na hapon-hapon, nitaog maayo, di na nakagian de harang dapita. So, naman siya yung mga kauban nga nagstay sa beach, namalhin mi ana nga time. Sus dito nakakita ko sa view sa dayon sulod kay akong bana na nagkuha man sa motor niya ako naghuwat ko diha sa entrance. So mao ni ang ilahang mga rate. Gusto mo muanha, pwede ra mo muanha niya diha sa San Remigio Cultural Center. So mao na siya among naadtuan niya. Naghuwat ko sa akong bana, nagkuha sa iyahang motor. Samtang ko naghuwat, nag-video ko kay para sad mo makakita kung unsa akong nakita, di ba? O di nakakita na mo. O dira akong bana, akong gwapo nga bana na abot na kay mubalhin mi moadto mo moadto mi sa gistihan sa iyahang kauban kay nag rent man sila og room for 1 night. Mo ni iyahang mga kauban mga kabandin. Balito niya? Bayo yan. Bayo pero dili
Kabayo. Nagpalit jud sila og unicorn, nalingaw sila sa unicorn kay nagtuo man gud cotton candy ilahang paliton. Sus, saon ka ni nila ang unicorn, nalingaw man jud kayo sila. Diba? Pang babae man ang unicorn, duda lang tani nila da. So, padayon nami, padung nami sa ilahang room nga girintahan. O gidala namo ang balon nga unicorn. Nalingaw ko nila, gibayaran jud nila taon. Dara, gibayaran na nila. Lipay sad kayo si Manong kay nakahalin man sila. Di ba? Dali ra kaayo iyahang unicorn na halin. So, padayon ta. Nya diri na mo giparking dapit ang motor sa kong bana ug nakahinumdum ko ani nga buwak. Yellow bell man ni siya. Nga kung Mayo mao ni among tuhugon kay Flores de Mayo naman. Nakahinumdum di ko ani kisa may nakailaani ninyo og naka pangtuhog ani kay mukatkat diya sa punuan. Di ba? Diha kusukay ko mukatkat na pagkagamay basta Mayo mangita jud ko ani kay mag Flores de Mayo. So nakahinumdum ko ani nga tanom. Akong huna-huna ni balik og pagka childhood. Ug naabot nami. Mao ni ang ilahang gistayhan diri mi kadiyot nya nag standby mi diri kadiyot nya naligo sad ang akong bana diri dapita nya ako wala jud ko naligo kay kuan man ang akong hunahuna ang pagtanaw nako sa dagat mura man di ko ganahan maligo good so sang iro may pangiro naligo naray wagtang nang kagid-ana niya gikagid manggod na siya. So mao na ako ipakita ninyo kay taud-taud ani nag voice over ra di ay ko kay na manggoy mga radyo, mga music, maimpas niya nga ato ang kuan ani YouTube. So nag voice over na lang ko kay para ma-save. So salamat sa inyo pagtan-aw. God bless you. Bye-bye.